CRT TV pink ang display base sa atong experience ug dili ini digusing arita diri sa CRT ug unsaon pag-ayo tan-awa ninyo. Tangtangon ta ni. Basa uyog ni, siguro ging guba gini. Uyog na gamay pre. Uyog. Di dugog. Uyog. Mau gini siya. Oh? Gak uyog na. Mau ni ito ilisan. KNR MC72 sa China ni. Mau ni magdag color. Oh. Kuha ko dito. Mo ni ang daan nya. Kani ato ilis tangtangon tani. Bag-o pa kayo. Kino naman gamay. Kini. Tangtang ni. Kana ito ko. Okay. Ako na, di ba uyog? Pabinta ha. Ang uyog. Daan siya pero dili uyog. Di pareha ning usa nga uyog, bag-o pero uyog. Awagin pre. Oh. Ano na ta? Lisa na to. Kung say kalaki. Libyuhan ta sa mga kay marag hugaw ra kay. Moro ninyong pamagi o mag ug China yung TV niya pink. Moro gani yung kuanon diri ang digusing. Ang digusing kani siya, mao ni siya nagpilit. Mo ni magdag color nga nagtuyok sa picture tube, kining picture tube kining wire. Kini siya. Mo ni kinahanglan ninyo ilisan ang koneksyon niya kay mo gini siya magdag color guba. Gawas aning CRT sad na green, lain-lain ni siya og ikatulo nga lain. Ug lain nag color di na madaan na gid aning CRT. Di na sad madaan ning digusing. Picture tube na gid na imong pasinginlan ana. Kini naging bildo. Kay daan na ang bildo. Lain na siya color nya mungit-ngit na. Sige aton itaw daron mahibaw-an ginato og mao na bagyod. Okay. Double check ko na to pre kay nay makuha daw mga lost contact. Tanawa. Kini color sa ni diri pre. Color sa ni siya diri. Mao sa ni diri color sa gihapon ni pero kadaghanan gid basta pink na gani. Mao gini siya diri. Di ta sa tan hilabtan. Wala man. Gagmay lang siya pagka-spata. Ato nang testingan ha. Ato na ning iuli ang kuan. Yang power sa kurente gid sa yang min kining yang sakit sa CRT. Iuli tanan ni. Pungi pre. Yan nataod na tong CRT. Kani mo na mong ilisan ang tundaan pre. Oh, sagdil lang to. Ato nang testingan mugon. Plug ko na pre. Okay. Na. On. Click na, okay na gawon ni. Pero tanaw na to og blog gani. Og blog na siya. Naayo na. Puwag yapon. A pink yapon. Sialan mo din eh. Wa mo daan ang kuan pre. Wa. Ada CRT ta? Sa CRT ni. Oh sige ilisa. Wa man madaan ning iyang kuan. Nagkuha ta og CRT. Ini bag-o ni nga CRT. Bag-o pero ginamit. Kining daan ato ning ilisan. Kaya ang bag-o sad sa una nga pakapin ani nga board. Puwag yapon siya. Guba og CRT. Ini atong ilisan ning CRT. Naret ang tangon pa nato. Kani ato naging nailisan. Nya dara ang daan niya. Aton ning ilisan sa atong gidala nga CRT. Butang tani yang ground. Kaya aron kuan. Okay. Butang rin kaya atong testingan. Wa man madaan ni iyang digusing atong testingan og ilis og CRT. Okay. Plug. Ha. Okay. Una, basta mo blow ni siya. Kuha na na. Dara, ni blow na oh.
CRT lagi guba. Oh, dara ni blow na, okay na. Yun naman ah. Okay na pre. Naguba na siyang CRT. Oh, naka. Mao ni siya. Ato ning balhinon og testingan di sa atong TV Plus. Pero sa di pa ato ni siyang tabunan. Na. Unya wa man madala atong gi CRT na lang kay naaram din color kini color maka color man diri tanan kining pila ka TL niya. Pila ka pin nagdana siya color na green, blue, puwa, pink naa na diha tanan orange. Unya ug diha sa color gyapon siya diha. Okay, di ba? Siya ning board. Astro Okay na. Tabunan na to. Astron. Aton lang sa i-off kay atong tabunan. Ibalik lang na to og musalida na. Siyempre, okay na. Ato sa ito ha. Oh, ibta. Okay. Dara, ang TV Plus giuna na mo kay naaram ni sa tindahan gibutang ang TV. Ato na testingan og ni blow na ba? Ani puwa na oh. Ni yellow green na siya. Itong waton nga mo siga ang TV. By Culture Kane, Okay Musica na. Productions at MQuest Ventures. Gumanap si Morissette bilang si Ma'am Na. do greater things, and that's Huwag also sa kay something kulor. na I have Murag basig na to tal. overcome. Bukod kay Morissette, Song of the Fireflies. Nakuan lagi, napa lagi tanaw. Nagbaba Nindot og color oh. Okay, daog na. actress na Sige, maoro to atong video. Daghang salamat kayo.